Kinahanglan sulbaron dayon ang problema sa labayanan sa basura sa syudad sa Subo. Iadtong Enero 8, nakugang ang syudad dihang 36 ka tawo ang namatay ug 18 ang nangaangol human matabunan sa libuan ka toniladang basura sa dump site sa Binalyo. Mga trabahante sila sa Material Recovery Facility nga gidumala sa Prime Integrated Waste Solution Incorporation. Makalisang kayo ang maong trahedya. Human niini, mitumaw ang pangutana. Asa na ilabay ang basura sa Subo? Sa pagkakaron, ang uban basura gibalik sa inayawan, landfill, ug adunay plano nga ihakot kini ngadto sa Aluginsan. Ang Department of Environment and Natural Resources mimando sa Environmental Management Bureau ug Mines and Geoscience Bureau sa Central Visayas nga maghimo og long-term waste management solution alang sa syudad. Apan usa ka pangutana ang nagpabilin nganong karon pa man. Dugay ng problema ang basura sa Subo. Apan karon pa seryosong gihatagan og aksyon human adunay nangamatay. Busa kinahanglan maghiusa ang mga leader sa syudad aron maghimo og limpyo, luwas ug modernong sistema sa pagdumala sa basura alang sa kayuhan sa katawan. Aron sa makausapa adunay pinggan nga mukagay. Kini si Jerry Lou Arevalo, ang inyong komentarista on the dot. TV is a proud member of Philippine Press Club Incorporated